Tada, nangam tada mo. Nangay nagdala roidro. Ay, amari. Masih ay sok tayo na. Yung daga amta haloy ko. Halag totoo nga. Ay. Sumay ka hay na yung daga. Pay. Yung ko. Ay na, yung daga suman na haloy sini. Ay chan. Asing bay ka chakina. Tada. Ay, nagdala. Ang dalo! Nungsiba Tamoy nungsiba Da! Nagdahanap na tondo! Ay nga sisunod sa tree eh! Ay di ne, nang nahangam ba tong se, nang laktribaw, sungnon loloy ko. Nang lao! Ay tulong talaga lao! Tingin lao! Jackie